guys, nagagaw. Nagagawan man ng dingan ng sumba. Ayan, sa nagagawa. Simrang hilin eh. Hi, good morning. Maadong buntag. Maadong adlaw sa tanan tibok kalibutan. Alas 5 paros buntag sa do ko mata. Kay naghat ko sa igagaw. Kay mo marog pista sa among cluster. Tiryumpo sa among kapilya. Ag kaming mga cluster ginagmay mig amot-amot sa ilaman hinon po kong gina nga di kuno ko nila appreciate kay wa kunoy koy maglihok aning kamot gihapon ko makashare ko og pansit kay matin po kog misa magpasalamat po ko sa labaw magagahom nga naka-recover ko sa naaging balatian. Mo nang suggest ako ni nga magpansit laman mi. Balagway sagul. Sa niyang si Jana mo kung hindi tambok. Gamay nga karne, ako laman yung provide og bihon, pila ra ba ng bihon. Kay kanya-kanya man migda sa among kaming mga grupo sa cluster. Murag ag sa ubang bahay nagsinanay nagprito isda. Ako ning pingan ako nga mukan ko pansit ruginan ko sa among leader nga dila man kuno ko apil kay mao lagi na pero lisod pod kaya man pod na ha pila ba pa ng sa kakilog nga bihon share pod sa mga grasya. Pasalamat po sa labang kagahom magpasalamat po ko sinusan ni Isidro Labrador nga naka-recover ko sa akong balatian mo nang hinihinedyo ko og luto pansit. Salamat day pod ko sa tanan katong nagperming nagtimbaya sa hang mga video katong comment ning gahapon nga kanliging langgam may among kaproblemahan danis bay kay malagi kami mga isuon sunod-sunod pa nga sakit pero di jud ko mo tuoda na kanang uban nga ning tuo bahala sila kay nailabaw taas nga nagtanaw nato sa atong kahimtang og usuro mga sakit doon dili jud kay pasangilan ng among langgam mo na kamo diha rubi probinsyana pagampo mo diha kagat nga pagampo kay giniwalay naghawid sa atong kinabuhi di nang langgam kay bag langgam pasangilan mo din kagubtan ng mga langgam kay naa magoy dagsig ingan nga pabuhian ko no mga hangtabagan di na buhian sa amahan wala nga magampos Ginoo kay istorya nila kana kong langgam ako nung nay nangutana og plano ko nakatuig ng langgam gikulong hangtabagan to nangutana sa comment kanang langgam so sa dabutan na sa tay diha na ng langgam butan sa tay dana paghatag na ng langgam sa isuong tatay di kaya langgam mo'y pasanginlan sinigiro yan na kamulan niyang kuan lahugay pani sagol na medani tambok sibuyas bawang ora da nay gamay nga pitsay wa lagi mga carrots mga sibuya mga sili way mga repolyo kay mo lado lagi kuan sa urada pod ag kuan gapon ag nalaman ni naipitsay gisagol og panakot og tambok sa baboy mo ni way halong ricado kay wa malagi andam mga kuan kay urada naman at least naman na ay mapahingon pero okay naman gyapon ni kay na may tambok sa baboy wala may carrots
nagluto sa among pansit, nung man na pag kaligo, prepare na ko kay kuan. Hinihinay kong backfire pa doon sa among sentro. O among sityo. Ato si Babaw. Sityo puti. Hinihinay kong si kaso sa ko. Kay tambong lagi ko misa sa among triumpo. Sabay na misa pasalamat sa Ginoo. Ningkawas ko sa ahong balatian. Paagas ako sa bukalijot kay subida na ko ron taon mga alas 6:30. Dress kunuhay ko. Ako lang dress nga napili. Dress ni natag ng Esther. Ang kuling tong dress sa gisus pagkasal ni Purami lahi man. Kanin laman nga dressa. Wala ba jibot ton. Hinay sa akong purudlay. So, sa putag katubang kulong sa amin. Murag sigbin. Lipstick ko na ko. Suway. Ang gamit na yung lipstick. Hinatag ka Purami. Wala naman yung lipstick. Kapag ko magsuy-suway pang lipstick. Anong Glora? Tama yun. Ito ko kamao. Pero kapag rin comment na nga, nagpalit ko sa pinza, ako ko kamao. Kaya sayang, hindi ito na ibentong magpalit og pinza. Sinsya na mo, kuto yung hindi ko kunong ko kibaw. Karon di ko kibaw mong lipstick. Suwera. Lipstick ni Silinyang. Natag ni. Marang na sigbin. Hindi ko kamao. Bahala na. Mamauhon. Mandap di ko sobre sa para pamisa. Misa sa mga kalago. Misa sa pasalamat. Sa labang makagahom. Si Babaw. Tanakos Kazinaida. Tanaw dengan gaun. Bahala na. Daw na ako bitaw sa simbahan kaya magkasikasot ako sa hang sobre. Maglista pa ko sa mga kaluluhan. Mga mahal sa kinabuhi nga tuan na sila yung kalibutan. Hapong pahinumduman. Maglabas sa tanan, magpasalamat sila sa grasya. Sa pag-recover na sa operasyon. Sa among Santos, lani sa among sityo, Senyor San Agustin, Senyor San Isidro Labrador. Ninin akong subida. Yan ako pasaka. Liskang na pagkang ilong dani.
Mayo 23. Ito na mo pag salida. Baisang gagaw classmate na kagidang saging. Hala din, kuha na niyo mo saging. Quarter to 7 pa. Nagbira. Nakasaging ah. Palit sila. Ay, sus adyo na gadyo ko kakuan na anja na antusan ng imong ihi bahala diha ka o malibang ka tay. Di na ko pwede ko di mo. Panghinanam naman kami. Ang kapag nila. Masabi. Binili ko yung 100 pa na support. Ay, susin ang gano'n ang kaliro sa gano'n. Wala, makilang. Ah, 40 no dado. A few moments later. Nagtubo, sa gagmay pa sila, dinhi sa ila, Nagdilalay, nagpapalo pa. sa atong sityo puti. Nabisita naman din sila tungod sa atong kapistahan, sa atong ikaduhang patron, Senior San Isidro Labrador. Nana ba? Okay, sa man cluster 1, cluster 2, cluster 3. Oh, magkuhan mo lingkuranan, day. Ibutang. Adyo lamang po din. Pan. Ari, cluster 3, cluster 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aron magkita pag sa kuan diri init mga jud pagkuan og pajong daan. Ha? Yes, ambisa ng sinilas, Oo. baby. Ambisa ng sinilas, baby. Anja na kumuha. Kuan na lang, dito na lang itapat sa cluster 4. Kay paay man na. Naipadong sa kada cluster. Nagpadong tayo. Nagpapalo pa kami Eh. sir. Bawang mo. Pwede mo sunata ta. Iabante na diha. Abante na diha. Abante ka na makitaan. Isarang bang ilit ka po. Abante. Og Lagi! abante abante na rin. Adya sa kalingkod din dyan na. Abante, hoy. Lingkod din. Ay, abante na inyong kuan. Yan na. Dito na. Matay nakatupis mga katusidan. Na? Ang kuha na ay bata-bata pa rin. Gani dito dapat tadi ko dito. Gikuan man kanang gikuan man gisunod na. Mutang na daan ang may lamisa ra ni gikuan gisunod kay anang na cluster 1 karabang malaganit. Okay. Kinsa? Uy, daan na itong di na ito kinahanglang mag-make up. Andam pa ng padyong kay init pa na ng panahon. Simplicidad. Wa pa man Ato na yung Nakagisundo nga isa. patugtugo na gatang sound system. Wa pa yung Sinangyala isa. Hey! Nakagisundo pa. Di, makatupis to. Ana. Oh. Be, Kaya di ka niya na ba tanan? Ako ano na ang tanang mga kandidata ni ano ba? Wa pa nga. Wapa mo kumpleto. Ato nga tuwaton sa kandidat. Ay, hati-hati di ay. Ay, bawal.
Kaya kuan ang Kaya uga pa tumusundo si Aisa, si tapon-tapin mo back up. Si Aisa ang tapon mo back up. Sabi nagsundo. Pakanan pa, pakanan! Pakanan! Katong kuan ay kuan kagabutan nga bukan kag palurge nga kada cluster 100. Ayaw na ihog na lang diha sa last dance. Ay, magkaon pa! Ay dunay Ay, pakanan! dunay modular nga atong barangay official ipa adto pa receive sa atong tresurera. Magsalina! Ay, nandangan kanina! Good. Pasalamat ang dako na ikagawa to refill kantidad og 500 na gida. Ay record lang sa atong tresurera. Kasi ganito masibag pakpak eh. Wa pa makuot og porsa si Mike. Kasar mo to Mike. Matod pang para imong daon na gidiling cluster. Na cluster 3. Kaya dugangan pa ba dito para parlor game. Pasensya kay daghang pasalamat na Langkada, diyan kada usa, iridi na po kay magsugod na ta. Kaya ang atong oras, alas 12:25, taas pa. Diyan pa na! Dayon na, patay daghang buhatan. Diyan ang lalay! Matod pa rin ako mo, daghang takuan pa, daghang tagparlor din sa ron. O Lalay! matuan, atong kung pangsil sa inyong kada sunglanan. O sige, magsugod na ta. Pwede man ang magsismus Sige, yun. naman mo, mga Upaning na. customers. Upaning na. Wa may naningan. Kay busy. Ready na! Ready na ba po? Ready na! Wa pa? Ready na! Ready na. Ubang mga cluster, daning dapita, murag way imik. Cluster 1, ready na. Ready na! Cluster 2, ready na ba? Mag-ready na mo kay ang tanawa naman ang mga kandidata. Manglanay na ng ilang mga make-up. Sige na. O ready na. Mag-ihap ta o tulo. Magsugod na dayon ang pagsulod. O kalang inyong mga suglanan, mga kandidata, inyo na lang i-open. Abrihan na na ninyo la abri. Abri na bitaw daan. O sige, ready. Magpatugtog kuno og usa. Kinsa kunoy nawadan kuani siya kanang naay break news. Kinsay nawadan og pitaka diha hilaman ninyo kay di ay pitaka nakita. Akan ko. Salamat kay si Juan di ay Bruno Mars di ay Juan. Kanang tag-ija sa Sabi si Justin Bieber. kanang sige magtugtog tag isa ka sunata kay magsugod na din ta ini kahuman. Already na gipangputos na ba na inyong mga kwarta? Di ay kuno. Sige. Okay kuno poston o bipog iyag-yag. Sige. Di ko mag-video. Music. Di ko, adyo, pahilabot na. Ulit sa kutos ba, mag-ilis ka siya. Ang pag